Bro, kita na kituloy na rin. Masaningan sih. Wala gikoy purul. Wala to ko din. Unsa man to checkpoint diri sir nga nabukid man na kay mga gidre niya kami nga on pita. Itoyo bitaw na nato, para di kita mahasol. Pero ay na si reklamo dia. Kuha na to itong stampar dito katong dahil ko ang gisuot nga checkpoint para ay lang nga checkpoint. Diri arita diri gilandong bugnaw to kay sana abu kayo sa motor ito. Isa sir sir. Boy Scout ni always ready. Kanay bata-bata. Update ba? Kaya ba kasi bata naman na? Si Ali, dili. Sa pula di ka. Kung nagani magdagan ng motor, dayon ka mo anak dayon ka. Oh. Imong alihan. Ana ha? Pero ha? Oh. Ana basta na mo agi motor, ana ang gini mo dayon. Sige sir, sige Motor sir. atong toyo ron kay. Bukid man ni. Wa may siguro barko mo agi dire. Wa siguro? Wa oy, O helicopter sig mo agi helicopter dire. pindi. Ang train. Aba si train no? Sige, motor lang siguro eh. Sige na lagi, bantay-bantay tanaw dus nahan gyud sig ni. Ay mo agi malipat kay kagamay. Oh, kagam. Aron ko lingkod si captain. Bantay-bantay kay bantay iplik-ulit. Kani sa po sila ah. Ate sa napita sir, oy mga gidring motor. Nangasa ni mo. Kana pa nun wala tay hasol. Lingkod. Tanang ko di mo buhat kato-kato. Ay labi kato kasada. Di daghang kay kag bantayan liksam pa kanito. Patay pa. Direto. Ginawa Nangasa napita. ni mo. Wait, nabta kay sweldo? Saan may problema niyo, sir? Kaklaro anang checkpoint. Asa may mo lisensya? Nada si Puin Ris Buki na rin. Ay sos. Ay lang sige reklamo kay naami diri nagcheckpoint kay gikapuyan mitus kalsada ipagawas ang lisensya imo rehistro. Asa man imong helmet? Kumuhatag sir, basig fake na yung pagka si Puin rin. Pik. Kini amo armas basig picnic may gawin mo agtam. Aso ay lang, sir. Ah, gahi ari sir, testingan ako ni. Ay lang kay atulay ni daw ang istorya. Di bitaw naami diri nagcheckpoint kay kuan na ikapoy mitus para ipagawas lang imong kuno daghang kay violation. Di ko pagawa, sir. Kay Oo, pakay mas. fake na mo, sir. Fake na mo pagka si Puin rin. Di ko pagawas. Anong kagahe ba nimo? Baka may saligan nimo? Ako yung saligad, sir. Ah, isuga ni sir. Salig siguro ni sir sakay. Ito ha. May pa ibili na mo sa Bilin, kay bilin, matay- bilin. So, ibilin ka na ba? Ngayon kong pangita na eh. Ibilin na nakos ka sa'yo. Patuya ang itong panakop diri, sir nga. Tanawar yung sa imbordog mao ba na? Kabugot basa ra gud oh. Kaunom ni na namong checkpoint dire. 6 point. Hoy, ano sa man imong gisuwat? Ano 6 point man na? Biyan ni tong 6 point sir. Bibihapag naman ang imong utok. Nadaot na kasigtan og porn. Ibutang nga namang 6 point. Nabay 6 points atong checkpoint atong dapat ibutang. Diya dili kay kanay imong utok nadaot na kasigtan ang hugas. Hotdan mo kog tinta sir. Ay, bisan pa ay sige rason-rason diya. Nadaot na ganay imong Hindi, utok. klaro yung checkpoint na, sir. Ay, madto na ko, sir. Ay, bahala naman na. Pagdamit ko dyan. Rawa, nakaikya sa itong sa kamotor noon. Rawa. Sustara, usba na dito ka. Pagkauhom lang kaghimo anang stampara 6 point. Daot lang kasing tahigal buhanga ka. Di na mausab kay wa naman tay pilpil na ni. Muna ni Ron, usama itong bato ni. Kuha na lang, labay na dito. Magkuha na tayo, kung maagi mo to, diri, alihin na lang, babagi, anayan lang oh. Ah, sige. Pero hap, Oh. sige, sabaw na kasi sa bato no. Basta nagsugo na kung mo na yung maagi motor. Anak ko sir. Oh, sige. Bantay na, tatanaw na kaya. Pawes ko diri, kapuyan mo eh. Sige. Yay, digdig dangarang ay. Papaandaras inahatay. To siguro ba takibaan ni style ay. Uy, han. Wa nga checkpoint man, no? Saan man tumihan? Wa ra ba kay limit
niya ako sa bukas ko lisensya o helmet. O ko sapatos. Okay. Ayaw pag nganahan. Saan ka nga? Kibaw ka, way restro, way headlight, way suga, way ko sapatos, o ko'y lisensya. Ya, so, kagi na ng mga puli nga. Tangan kaya na. So, ang tala. Ay, kagukol kay imong nang mura na mag-helmet. So, may helmet. Ay nga, maskara man eh. Sabag yung makapirahit. Ano? Ay, kabala ka lagi. Nakusa. Mayo pahan, mulakaw na lang ka. Kuntahan na ng kainit, oy. Kaysa ako man, itatag diskarte makalapos. Tani kay, kibaw ka ng pulis ko na, mas bitar talaga. Oh, sige, maglakaw lang ko. Bahalag, madoubt niya kung beauty. Pala porsilana para ba taon niyo? Ay, Sige na ako nga. Han, limuhan. Ay, ay kabalaka riyan, kaya na nagatang mo si GR. Lakaw lang han, kay baw. Pulis ko. Ano saan bitaw? oh, sige, han. Basta ato ko paabot sa inahan ha. Kuha na lang ko dito, pabutal ko kaya ako rin mo kibaw, diskarte ni kay. Oo, magyod. Hangyo lang tagod. Oh, sige, basta mapalitos na yung diskarte ha. Kibaw ka, kanang pulis sa'yo. Bugo sa biyak ka. Si Bugo ba? Saan taong ka? Bugo pa ko, di ko ma-purse. No, parang gidaan. Pribuyag tao na. Sige na, han, kaya ipatingin nita. Ha? Oh, sige, bantay. Bitaw ha. Sige. Okay. Kure bala ni. Naon. Ako ano yung duho. Ako may inungap na. Naon mo ni. Sumloon sa nita. Dako pa ni. Istorya ko eh. Sa motor sir, oh, agad panta na sir. Doon pa. Uy, usap na. Ano na ang pinagbabawal nga teknik sa YouTube bro. Ganun lang yung naglakaw kay. Ay, ko nang dinamandar. Aw, suwaya niya, sir. Yan na, starter, oh. Suwaya eh. Kibaw, grabe inita na niya. Ay, Doot ka kuha na. Kuha nga, sakit niyo. Pandar na. Sakit. Kuni kong pandar na kay. Pandar ko no. Assistant. Kay pandar o. Pandar ko no namay starter. Puwe mo ning. Andar dili. Dikit sir. Si Andara. Iso na tingnan. Grabe sa kayo mo, sir. Oy, naman mo magchipuwe na ning. Ay, ikay magpulis, ikay kami mag-drive motor. Magbuot magkakaasa mi mag-chikwit. Ako asa mi mag-chikwit. Ato mi. Wa mi Kana imong kuan, mo na ang gikan kuan ron. Kibaw na mi inang mudos. Kita na mi sa YouTube mo na pinagbabawal na teknik. Guyod sa motor di pandaron, pumanda sa motor. Oh, Bandara. Pandara ko na na starter ya. Mandar dili. Di mo maandar sir. Mo sabi na daot kita ni. Aba, pupuli mo pandar may bawan yung nadaot ba? Ay ko gito tuod si posilo ti ron. Ay lang. Ang sanga ko ah. Pandara ko no. Lagi. Tindaki. Tindaki. Start. Oh, andar. Tawa. Terungon. Kamu sa tindak sir kay rumah kasuway mo. Nang naam rinig chipuwe. Tindak sir. Ako sa daning armas mo. Ay, kana posilo ka gila. Largo na lang kapuya ni mo. Awa. Bantay mo andar sa unahan ha. Salamat kay sir. Ngunam dig mo andar mo. Sige, laos na to. Di magkikira mo andar. Mau na yung kuha sa YouTube ta bro. Di magkikira andar yung motor. Laos na to. Tigaan ka na mo kikayon kuhan. Ay, salamat sir. Sige sir. Amping dia. Oh, may mga girom libas ng bukid. Sige. Dalihan kayo pulis nga nagkuha na ko. Oh, di under play ito sir. Tanawa na yun sa matunog ko andar. Pag start na ko, agro to kitchok ang kuhan. Basin man mo yun ang yawi. Oh, noy. Ikaw di ka kasaligan ng kapares ka checkpoint. Balay kong duha na ka mo to na ikis na to. Karon bandaan, bantay din sa kuhan ay mo agi na sad. Sige. Basig, wag tayo ma-report na ron. Si kuhan niya. Kaya ba na ka sa ibo ato ni mo? Kato mga kutudlo ni mo kung mo agi nga. Motor. Ako bahala sir. Sige. Kumagi. Di ba rin sa watanan? Sabi. Ano sa ko diri? Ay sakto. Wala na ko.
ko mura lang gini pamaagin ako nga makalusot ko. Talang, atol mo yung tikunin eh. Saan? Ano ko nga gitulis ko? Halag init tabi eh. Tapos ko ikot kainit sa lingkuranan. Lah, balik ko yung balik pero kung may bawaan di ay. Balik ko na yun. Lagi nila yung choice. Hala na lang gini. Makalusot hindi ko sa checkpoint. Pantahon na lang dito. Sa akula, di ko makaadto sa kong padulungan. Punta sa dahi. Oy. Kamu ni mana? Bukan makan dagang beli May helmet. Sus, itulis ko dito sir oh. Nagalig yap. Wala gyapil akong grips. Gyapil pas. Sus sir, nangabalabal din tao ko sir nga. Ya. Tulis pa dyan ko eh. Ako kita 50 pesos. Gihirap yun. Luya sa tao ni mo Ang dong. grip na lagi bilin sir. Kapaita dyan tao ni sir. Ah, sure kakak basig mo rin ang kuan discarter na mo. Tinood din ako sir ay. Si papalit yung tao bugas na ko sir. Napain tao ito ako. Sawa dito sir. Ang anak bago. Triplets pa yun. Naganak bugo sawa di ay. Oo lagi sir. Ang anak yung tao sawa. Triplets na. Triplets pa yun. Kasi may amahan. Ayaw naman sa ikaw sir. Ako yamahan sir ay. Oo, nga kami sa kami nga mabusan bikila si mga asawa ko sa mika. Kuha na ito yung labot. Kaluoy sa tao ni mo dong. Oo lagi sir ay. Kaluoy yun. Napay akong itlog sir. Grabing inita. Naglikuran ako. Nag-prep kita ako. Kung si mga po ang tulisan asa mo ron dapita. Ito pa yung tutog gitulis yung mga portinit at lingkuranan. Pila mo ito yung mga agi gitulis. 50 pa ka dyan. 50 pesos gitulis ba yun? Mamlain ba? Grabe yan. Himo sila na usam na katid branded ito. Asus, gikan ito sa Japan sir. Branded mo dito sir. Uy mo din gitulis ni sir. Amma Luya kay pa ta. gitulis. Kagay di ka mo Japan imo sini. Branded ito sir. Kay, Kasi namurit ra ka. wadi tinawad to sir. Kay pag-ukay na ko doon. Kayo kayan sir. Naman nakabutang Japan. Mutong gikan to Japan kung t-shirt na. Luya Okay, ka din okay mo ra dong. dito No? di ay. Okay, pero naman kabutang Japan sir. Japan to gikan. Sus kaluoy na mo ito. Pero tubok imong anak. Triplets ito sir. Sus, papalit daw ko to gatas ng da. So gamay ni mo kuha kahit nakapurma pa rin kag triples no. Kasi assistant basig na kay kwarta di ato na yung tiga ko na prapa basig na kay kuan kwarta di aga ato na yung tapangan tang luoy taw kayo gitulis pa Ay, kita tao, no sir. na triples po yung anak. Bili akong 20 oh. Maluoy. Ay, diyan lang na sir. Maram ko maikaw sir. Ay mula. Si dawata lang na gamay na kapalit ka ng diaper. Dagdag salamat ka sir. Sus, dako na kining tabang sir. Bro. Makapalit na ginagata sir. Kaya ang swag ka doon sir. Sige di lang ka na mo dakpon kay luoy mo sa kayo wa kay Lausa. wa kay sina. Salamat, Pero na salamat, kay sir. brief. But Lagi na brief sir. sige tigalan ka na mo gigayo doon. Kapait ang kinabuya sir. Maduro ko sir. Salamat ka ni sir. Sige lakaw na kay sis nudugay kog tan-aw si imong lawas giganahan na ko. Ihatag sa ko yung Hindi, kanina lakaw. sir. Luya sir. O sige hatag na mo sila. Unsa sir? Yatag mo sir. Mahal na ako sa ninaw. Maluoy mo. Sulog na kay. Asa. Nudugay kog tan-aw si imong lawas. Salamat ka sir. Lalaki ko. Dadala na sa niya kung short. Dalawang sa ko na short sir. Oh. Wala. Ikaw na lang mag-brief sir. Ay, bahala na lang niya kung brief. Wala. Oh. Ay, sir. Thank you ka sir. Thank you ka sir. Maskara na lang niya kung short. Ay, ayaw sir. Ikaw ka magkano sir. Di bago na ang way hugas. Bahala na sir. Buntang ko ni balag baho. O sige. Ya kamo inaniwan na puro sir. Okay naman kay Kuan mo sa Maluoy, mga magod, hamis mo magod. sa kami paang ikaw murag. Dako sa big sildo. Sige sa tinuod sige nung sir. Lindo sige kag leg sir. Salamat ka sir. Sige pagdali dia. Dako gi kay nang utang kabuton ako sa inyo sir. Oh, lapi.
Udah pe armas kung naay manulis mo pasilalar ko. Ay, walang sige. Patyalar ko. Ayaw para ba ni manulis mo. Dilin lang ko ni sir oy. Di ana kay mo na imong protection. Dalon sa ko ni sir. Oh, di pa isido para maklaro gid mo kuan. Oy, Pagkaon na lang sir. Pilas na sang Yung dada. Kan mo sir. Sige Ay, na tuloy mo good minimum good. Lakaw na lang gito guys. Kana lakaw na. Kagagay salamat sir. Pandar sa ko sir. Sus, gupuhan na ako. Lakaw na ito guys. Bawiyo na mo ron. Ay, sir. Lakaw na. Hindi ko ayaw, sumuandan mo to. Sumuandan ako sir. Sige lakaw na kay. Mura na mo ka army ni sir. Basta na manulis mo. Pasilalar ko. Sige sir. Wala manulis mo na. Ito tinapuya. Sus kita na may na-hold up pa to sir ay. Sao man luod. Oh, no, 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 no. Wala gid.